Wow! Five little monkey, Humpty Dumpty. Mama ko na doktor. Ah, wow! Uy, Tinoy! Tinoy! Ano mo lagi tayo mangga mo Melissa? Ha? Hagunoy! Nanabuan mo siya mo. Ano yan ang tinanong mo Melissa? Bahala ka Dre, bro. Kita may mahasa na. Ba! Masagdaan ko na siya Dre. Uy! Kurikong, kita kang kon? Tinoy? Nakakita ambot. Niyabang ko siya. Ala, sige lagi to siya. Nakakita ko. Uy, Tinoy. Ano mo nagtiran ang kwan? Nya, patakan siya tabi. Basig sa lang patabi. Asa maron? Nanarit ko eh. Naadit to? Oh. Oh, sige largo lang ko ha. Oh. Bulan ko. Oh, uban tabi kiwa ko kadumdum. Ah, sige. Ala! Uwap! Pag! Pagkakanin doon isa! Padre! Baba! Good! Ban! Good! Ban! Ah! Ah! Ay, sige na! Ban! Tayo! Steady ka matakakuan ani eh! Ganina na siya dire! Oh, ganina na yung panamangga. Tayo maigo, mantakan na siyang gidada! Damay ta na. Tinoy, pagpuyo, be! Pagpuyo ba? Ha? Tabangit, tabangit. Kuhan, be, dako. Tabay, ato ka. Ato ka. Bang! Puyo! Bang! Pila na may gidasa dito. Ulian? May pag- Dako na kayo kung gasto na yun. Ulian? May palimunan pa. Patambal ito. Asaman? Dito. Pag may payag dito. Patambal, patambal. Mahusan pa. Di man ang balay ito. Oh, na. Atay, gina ako gininadon ito. Taktabangi ko, tabangi ko. Pila na ako nagida sa doktor, wag na ulit. Ay, dumi ko, kaya ako kadamdam sa. Manang balay. Magduwa tayo, Dre. Layo tayo sa buwan, Dre. Dali. Mana? Ay! Doon! Mana? Manang balay doon ko. Manang balay ka, no? La! Ako lagi di patambal. Pila na ako nagida sa doktor, lagi na ulit. Hindi siya nagkuhan eh. Ambot ka kay nangahoy man ni siya nga pag uli na ilani na. Uli patambal ba ano? Di mahal. La. Ala. Ato na yung kuhan. Airplane. Kasi uli ato na. Alam mo mo. Dito na bitaw ni sa doktor niya. Wa magid na ulian. Dira pa ni sila mo ko ginani ra ba. Kung akong gidana lang sa imuha diri. Ingon man siya nga, nado ko na yung nabalay diri. Ito. Ang gidaan. Kinanglan imo ning kuhan ng kanidaon ha. Imo ning makuha dito nga. Dadon mo dire. Oh, kanina pa. Oh, sige. Ako sa ning yana. Ako sa ning bilang ako. Oy, dong bisit. Payo sa upo. Ako na karon kasi mo luli at pala to ning kuhan na ning. Pamaboto yung kuhan. Isda. Saman nahilo naman ka. Naulian na ka? Ha? Naulian na ka? Wala isda. Ang sa maning duha. Buang na. Guawa. Ala mo, Dre. Adto na. Kumusta man ang patambalan dito? Okay ra? Oh, ito na ninyo. Oh, sige. Nagpapampa na. Sige, ko na to. Sikop, Dre. Bis akong gi. Sikop. Patambalan dre na apil ang inuulit ka buwan. Kadag. Kadagkolale. Kadagkolale. What's What's up? up mga ka-James Job? It's time to chat out now. Shout out ikong Nam Webster o kang CG Hobilia. Kung shout out kong mamada. O chat out din ko ni papaya kong ni JM.
og ni Yami Kuyos. Sa tate ko ni Michael Siabo, ni Richie Lintan. Og shout out ni kong Carl Justin Bantog og kang Adrian Espinosa. Og shoutout din ko sa akong mga pamilya. Shoutout din sa Katuburan. Og shout out po go kang Giselle Palam og Ginny Palam. Og shout out kong John Lord Filicano. Og shoutout din ko ni Jumarlen Orango sa tanang mga pamilya ng Jumarlen ug tanang pamilya ni Yanida og Sa tate ko niya sa mga rabakang sa Bidilin. Mangiyot tayong bayot. Og shout out po sa tanan namang followers. Nang salamat sa pagtanaw and please like, share, and Salamat, subscribe. Andrea. Bye.